last day na gyud sa maong tuig. Daghan kanato maingon, ay salamat, naka-ending yun ta. Kay ang uban, wala yun naka-ending ni ining tuiga. Mao nga dakong grasya ang pagpasalamat sa Dios ni ining katapusang adlaw sa tuig 2022. Pero matingata mga igsoon nga katapusang adlaw, nindot unta madungog nga pagbasa, mahitungod gayud sa mga katapusang gutlo sa atong kinabuhi, no? Kanang gitawag og parousia. Pero matinga kita nga sa pagbasa nagsugod sa sinugdanan, no? Sa sinugdan ang pulong, no? Sa wala pa bisan unsa nga nabuhat, ang pulong diha na. Murag unta unya na basaha Father sa New Year. Hinumduman nato nga ang kasaulugan unyang gabi ug ugma dili New Year alang sa simbahan kundili ang solemnidad ni Maria ang inahan sa Dios. Ang atong New Year na humana niadtong first day or first Sunday of Advent. Busa kini nagapadayon kita diha sa atong panlantaw ug kining adlaw atong pamalandungan ang the beginnings, ang mga sinugdanan. Kay usahay mga igsoon nindot nga karong adlaw mao ang adlaw sa pagbalik lantaw sa mga unsay nahitabo labi na ang mga sinugdanan ni aning maong tuig. Dili lang ang atong mga success, kundili atong mga failures, dili lang ang atong mga joys, kundili usab ang atong mga pains and difficulties in life. Ug sa pagbalik lantaw nato nini, diha gayud nato makita how wonderful God is, how wonderful His hands protecting, guiding, and His words inspiring our hearts. So, ang pulong mao gayud ang sinugdanan o katapusan, no? Dili lamang sa pagbuhat sa kalibutan, kundili sa ato usab nga pagtan-aw karong tuiga, the word accompanied us. And who is this word? Jesus Himself. No, mao'y naggabay kanato diha sa atong panaw nining maong tuiga. Mao nga nindot nga madungog nato ang maong pulong nga di ay sa sinugdanan gani nga mao taghimo sa kalibutan apan mismo ang kalibutan wala mudawat sa maong pulong diha sa pag-abot na niya dinhi sa kalibutan. Ang katawhan nga iya wala mudawat kaniya. The rejection of Jesus as the word of life. So mao nang una po nato pamalandungan nga diha sa atong kinabuhi. When did I reject Jesus, the word of life? Pero sa pagpadayon sa paghisgot mga igsuon, makita nato nga kining maong pulong mao gayud ang gimantala ni Juan Bautista. Nga diin sa iyang kinabuhi nagalibot gayud nining tanang pagpamantala, pagpaandam, pagpatuhop nga maandam unta ang katawhan sa pulong sa Dios. Then we can also reflect in our lives, how do I proclaim the word in my life? Giunsa man ako pagmantala ang pulong nga mao si Jesus diha sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Giunsa man nato pagpadayag kini? Igo lang ba nato gipaminaw? Igo lang ba nato gibasa? How am I a missionary of the Word of God? Preach it to others, not much of my word, but of my witnessing to the living Word. Giunsa nako pagmantala kini diha sa akong kinabuhi. Ug diha sa pagpadayon sa pagpadayag ni San Juan, mingon nga naay nakadungog sa iyang pulong. Ug ang nakadungog sa iyang pulong na himong iyang mga anak. Then our baptism is always again a challenge to us in the whole year. Nga diha sa atong bunyag, dili lamang nahimong rito,
kundili nahimo kitang sumusunod ni Kristo. My discipleship, my stewardship. How is that on the year 2022? Naaba ang gamay nga kausaban sa atong pagkapiniyalan nga mao kanunay giduso. So, throughout the years sa atong parokya, have I joined the call of stewardship? Nanmingon kita, dugay na kung steward, Pader, oy. Dugay na gugo na niguang, nagugo simbahan, Pader. Dugay na kung steward, oy. Pari gugo, automatic na. Automatic na kay madre ko. No. Automatic because all of us are steward, but to strive to be good stewards. And that is always the call sa atong pagkapiniyalan. Ang mahimong maayong piniyalan. O wala gyud usa ka maayong piniyalan kundili magsugod sa pagbansay niini diha sa atong kinabuhi. Sa ikaupat nga punto mga igsuon, atong tan-awon nga diin di ay kining maong ebanghelyo magiya kanato sa atong pagpamalandong sa atong kinabuhi nga kita diha sa maong pulong nga gipadayag, siya pulong sa kinabuhi, dili siya pulong sa balaod. How do we know Christ in our lives? Ato ba siyang nailhan nga hangtod karon balaod ra gyapon? Kana bang pananglitan mo tabok ka sa dalan nya kita kag pulis nga nagtan-aw sa imo, mingon ka, hala, nay pulis. Ayaw tabok kung walay pedestrian. Hala. Murabag, usay relasyon ako sa Dios. Naa ba tong relasyon nga mura lang siya balaod? No? O siya relasyon nga naagayod ang gugma. Mga kaigsunan, usahay kining mga butanga sa atong paglawig sa kinabuhi. Dili nato ni ginatagag importansya. But I think it's good that before we leave 2022, it's good to assess our journey in life. Dili sa mga kwarta, nakaganansya ba ka sa imong sweldo? O nakaganansya ba ka sa imong negosyo o wala? Alkansi ba ang imong paninguha o dili? Kung dili atong lantawon, kumusta naman ang akong pagkakristohanon? Ang pulong na himong tao, nagpakatao nilambo ba ang pulong diha sa atong kinabuhi? Nindot nga pangutana nga atong dalhon sa Eucharistia uban sa lamdag sa Espiritu Santo aron sa atong pagsulod sa bag-ong tuig. Aton tang makita ang kabililhon sa mga gasa sa Dios sa atong kinabuhi. Pasalamat pod kita kang San Jose, the protector of the church, the protector of your life, the Father, our spiritual Father. Tungod kaniya, usab kita nagapadayon sa pag-ila sa iyang anak nga si Jesucristo. Amen. Palihog manin.